Hello mga ka-Francel, praise be Jesus and Mary. Mayong adlaw sa to ang tanan. Nahinawot ko unta nga to ang simana nagsugod sa a very productive one. Tungod kay kabalo kong kitang tanan nangayo man ta sa Ginoo gahapon o guidance karong simanaha. Daghan salamat guys sa to ang mga bag-ong mga subscribers na ato sa mga 13 ay mga 13 na to ka mga bagong subscribers. Daghan kayong salamat mga mamug sir sa inyong pag-subscribe sa ato ang channel. Daghan pong salamat sa inyong paggamit sa ato ang Salmo. Magbasa na po ta og mga comments before ta magadto sa ato ang Salmo mismo karong simanaha. Comment ni Ma'am Nida Umak Dorias, siya, thank you so much for recognizing my comments and more power. Yes, ma'am, daghan po kayong salamat ma'am sa imuhang kanunay nga pagsunod sa ato ang mga salmo. O salamat po kay ako adjug na recognize ang imuhang imuhang comment kay naay uban dili na ko na ma-recognize din ako makita ang uban. Wala ko kabalo og ngano pag sa notification na siya pero sa pag-click na ako mawala siya. Wala ko kabalo og ngano. Daghan kay salamat Ma'am Nida. Ana pa siya, thank you so much sa imong paghatag og tuno sa Salmo this Sunday August 9. Hope na ana pod ituno daw para sa August 16. Yes ma'am, amo ni nga to ang ginahimo karon. Para ni siya sa 16 pohon. Si Ma'am Arsenia Enriquez, siya, thank you. Gamit kayo na ko imong kantahon sa simbahan sa Medalya Milagrosa, Maapag, Valencia City. Hello sa tanang taga Valencia City, Bukidnon. Labi na sa Medalya Milagrosa Parish sa Maapag, Valencia City. Daghan kayong salamat Ma'am Arsenia Enriquez. Wagas Team Official, YouTube channel po din siya. Salamat bro, salamat bro kay naakay bagong salmo kada simana. Go. Yes ma'am and sir, mag-asawa yata ni sila. Wagas Team Official. Daghan salamat ma'am sir sa pag-subscribe ninyo sa ako ang channel. Daghan salamat sa inyong pagsunod sa ako ang salmo. Si Ma'am Marivic Golvin, thanks sa imong salmo, magamit good namo kani sa simbahan. From Coronadal City, South Cotabato. Hello diha sa tanang taga South Cotabato. Nag-reply ko ani ni Ma'am Marivic nga anak ko kaila diha si Sir Arnel Kirao, taga Coronadal City. Daghan kayong salamat ma'am. Kay magamit dahil ninyo ang ako ang salmo diha sa inyong simbahan. Pero kabalon sa ikuan nyo din sa parok sa aning sani yung patron Mamaribik sa Coronadal City. Si Ma'am Cristeta Serohijo, salamat kayo sa imong pagpambit sa imong talento diya sa pagbuhat og tono sa mga salmo matag Domingo. May God bless you abundantly. Ikaw po ma'am, ug imong pamilya, ug kitang tanan diri sa Francel YouTube channel. Manta mag-bless ato ang Ginoo kanunay abundantly. Ingon si Ma'am Nida Umak Dorias, watching from Malaybalay City. Yes, taga Malaybalay City, Bukidnon dahil si Ma'am Nida Umak Dorias. Si Ma'am Virgilina Dagame, nangutana mo ko atong niagi nga sa previous na to nga post nga asa ang kawayan biliran, siya ang kawayan biliran bro sa parte sa Leyte. Daghan kayong salamat Ma'am Virgilina Dagame ug sa tanang taga Leyte. Hello diha sa inyong tanan. Si Sir Flaviano Davis, siya, good AM, ask unta ni himno ni Senior San Roque. Salamat kaayo, God bless po. Okay, give-replyan ako si Sir og -1 ba iyang ginamin? Yes, -1 daw iyang ginamin. Sir Flaviano, dili wala pa na ako nahimo, no? Do naka-download na ko pero wala pa na ako nahimuan. Paki-comment daw sir unsa inyong fiesta diha kung sa jud ninyo gamito ning himno sa Senior San Roque or ginagamit ba jud ninyo ni kada semana.
Si Sir Nido Lanson, ano siya, watching from Lubok, Bohol. Yes, sa tanang taga Bohol. Mulanon po kong dako. Ang ako ang anak ko'y uyuan diya sa Kanapnapan, Corillia. Ang akong mga in-laws nasa Sikatuna. Okay, sa tanang taga Bohol. Maadjong adlaw sa inyong tanan. Si Cristeta Cerojejos, thank po for the beautiful and easy to follow melody of Psalm 85. Dili na ko magproblema sa ituno para sa Salmo sa August 9. More power and may you continue sharing with us your musical talent. Yes, ma'am. Daghan po kayo salamat. Ma'am Cristeta Cerojejos. No? Ana siya beautiful and easy. Wala ko kabalo ma'am beautiful ba jud kamo lang magkaingon. Pero sigurado ko easy. No, nagahimaw itag salmo nga sayon ra sundon sa uban para mas magamit sa inyong katilingban ug diha sa inyong mga parokya. Ana si Ma'am Nida Umak Dorias gyapon. Thank you so much sa imong paghatag og tono sa Salmo this Sunday, August 9, 2020. Hope na po before August 16. Yes ma'am, kanimo na niya ang ginapost. Nabasa na dai po na ko ni ganina. Ma'am Nida Umak gyapon, more power to you sir. You are the God's instrument that helps all the psalmists. May God bless you always. Daghan kayong salamat ma'am na nagamit dahil sa to ang mga salmista ang ato ang tono. I like so much of si Ma'am Nida gyapon ni siya. I like so much of your plan to have online training on the psalmist. Yes, daghan kayong salamat ma'am. Kay nakauyon day ka sa ko ang plano nga paghimo og online training. Unta ma-materialize nato ni September, October, padulong November. Basta before December ato ani siyang mahimo. Siguro maghimo lang pud tag kuan, masin makahimo ko Facebook page nato kung daghan-daghan na ta. No? Para dito nato mas dali magud maka-access ta sa Facebook page, di ba? So daghan kayong salamat mga ka-Francel, daghan kayong salamat sa inyong pagsunod sa ko ang salmo. Sa tanang bagong subscribers, daghan kayong salamat ug sa ato ang umaabot pa nga mga subscribers unta magpadayon ta, no, paki-share, paki-comment, then paki-hit ang notification bell para ma-notify mo permi, no? Then paki-subscribe sa tanan nga nagasuroy sa ako ang channel. Daghan kayong salamat sa ato ang tanan. Magdayeg unta kanimo ang tanang mga nasud. O Dios magdayeg unta kanimo ang tanang mga nasud. Kaluyan unta kita sa Dios ug bendisyonan niya. Ipadana kunta kanato ang iyang nawong, mahibawan unta ang iyang dalan dinhi sa yuta. Diha sa tanang mga nasod ang imong kaluwasan. O Dios magdayeg unta kanimo ang tanang mga nasod.
maglipay unta ang mga nasud ug magsariya. Tungod kay nagamando ka sa kanasuran diha sa katarong, ang mga nasud dinhi sa yuta imong agakon. O Dios, magdayeg ka, kanimo ang tanang mga nasud. Daygon unta ikaw sa katawhan, O Dios. Ang tanang kalungsuran magdayeg unta kanimo. Panalanginan unta kita sa Dios. Ug ang tanang kaudlanan sa yuta mahadlok unta kaniya. O Dios, magdayeg unta, kanimo ang tanang mga nasud. O Dios, magdayeg unta, kanimo ang tanang